birthday ni Kikin karon di ami diri na nagbo niya nada ni si Mimi igsuon ni Kikin uban ako sila Richard og si Tata niya naapod sa diri si Auntie Mercy si Madam Joy Joy naapod sa si Madam Joy Joy diri si Janjan niya kani mga taga Cagayan nga kauban ni Kikin di ara uyab ni Erlinda uyab mo Erlinda dili ay ayaan mo si Erlinda ayaan ayaan niya si Madam Erlinda na si Uncle Dodo Dani to ana gidala na ang pasayan ha Erlinda to imo uyab sa una sa Kataringan kulit niya na ay lechon di lang nato ipakita no kay ma-restrict na sa Dani niya nada ni si Bimar o si Jimbo niya di gid kay naagid ang tagay makadaot sa atay di ara si Rico tanawa ang tagay duha na kabuok longnik ang isa kapit na mahurot ang kani butong inyo gi sisir ane butong nga si Mario Dani napungasa na ang tiil madugangan na sad kani butong nga pero kapako gid siya te ha kapako gid siya oo tawag ko tanaw igana ni kung kuha man siya to sa kagabi ilagay ro mag-iro na nagmaoy man to nagmaoy man to dito dito man to gikan sa kuan sa kinugitan nagmaoy lang lechon guys hapit na jud maluto nya gamay na lang kuwang wala makabambam na tadani charot ang unsa para sa sampahin na wala yun kung mo tagayi lagi bitaw ka Auntie Mercy sa amon doy dalaga ra ba niya akong auntie ha tagay doy mo na gina sali gamay raman dala uy kisa pa ba dalaga ako auntie ihantag na do ihantag wala wala sa kuno dalaga na siya ba kadua ka tulog ya sa kaniya nya ari tadi ni kay naa si Kikin Dani birthday karon ni Kikin wish na ko more and more birthdays to come dara si Kikin guys yeso arangkada na naman nya tagay na sad ni karon hubog na sad unya atay kamay kay 15 ni wala dili sa isa ay pas atang kana dugay kayo napago sa dito karon unsa dito kin one pack line wala pa man luto gitong kalha lang pautanga ko lang be ako kong dili kanito ba ipatanaw na lang te ano kung yatag sa iya ngat lanindot lagi nilang insta gyud po nang gamit gani dili ni siya kuan shaky dili ni siya mo kuan ano siya lang Luk-luk kay mo kamot lang naway adjust dani niya lang kani siya insta gyud po ni siya guys pero ang yang handle lahi daw ang kanisad siya gamit ni siya para sa cellphone ingani dili siya ing nakurog bitaw kay nabayo uban nga iana nimo kurog nya kani siya okay ra pila palit nimo dani 12 lang dugi kay no lagi ka nag-vlog lagi kinatag ay hatag sa ni sa inyo narango ingani lang ana oo sunod na siya sunod na siya sa imuha wala lagi ka nag-video dapat nag-video ka guys panagbo ko sa napli na niya na ilak sa ay balik ra na siya sunod siya kung asan tao kay gani muni nakanindot sa kuan mga ingani bitaw nga kanang pang kamera pang kuan jud pang vlog kinaamo to music te katarong mulay music te sa mula lagi kuan guys naani siya vlog ang yang vlog nilang lang Jobili vlog na ko sa YouTube Jobilin Ligaspi ang yahang vlog sa YouTube unya ang yahang Facebook ay kanila man siya kuan lang be na may mga function dani lang kanina ay mga function dani lock na siya pero imo ituyo kung lapatsada siya no pero mahal lang ni siya dani siya mo ituplokon dani mo control ang kaning kuan kana marwana ka kani na kabalo nakagamit dani lang dili pa oo di
Ana. Imo ko anan baka nang wala kay buhat. Kani machada ti oh. Pwede ni mo siya ko anan, ha? No machada. Ano man. Ay mura sa ni siya ko labi na ilaas nimo ang ha? Sila na. Giulian ni nako, gipaulian ni sa kuha. Taga Oh, come here. Kasi function dani ang kani. Kumalik mo na sa Mga gamit sa pag-vlog. Naway daghan mga gamit pag-vlog pero mulagi ang Dutch food. Asa para tuyok dito? kani ano ana. Connect na siya sa cellphone no. Kani. Oh. Kung ana ka ana ra siya. Ang kanin, di bali ang kanin tibugol mo imo i-control. Oo ana. Di man ilang? Dali ka lang oh. Na siya vlog guys, Jovelyn Ligaspi. Yang YouTube channel, anya imong Facebook page. Lang Ligaspi. Lang ay Lang Ligaspi ang iyang vlog sa iyang Facebook. Ay mo madam sa imo vlog. Di siya gawat-awat guys kay kauwaw. Kaulaw. Uy, nga na ginaa madam sa Pilmero pa. Ulaw, di ba? Ulaw pero karon naana naman silang na. Painong ispilahan. Ha? Nakakita diya gyapon sad ka? Followers ka din siya. Gagawin mo pinaswat. Yo kaloy nagbuto gid igyod. Bukan gitila. Naluto na ang sampay na guys. Recipe na ni Kikin. Ni Efren og niyang kuludo. Oy, Sila tulo na nagluto. kulira na. Butay na tubig. Nya ang diri sa na side. Naluto na ang lechon to na dito sa taas. Nya ang diri sa na side. Dia sila diri ni Mario. Zanzan na dani. Si Ronaldo to ara. Mga bata. Nya na si Manong Tuto dani. Si Untim, Mario, di ara. Kana malipayon, smiling kay si Mario basta naitagay ba? Man ildi din eh. Dungog si Mario kay utangan na siya ba? Takong na sa karon sa ka. Sayo naman arsahon eh. Dako lawas si daog man ako na ah. Ya maklumban ko no. Nya dia si Madam Joy Joy. Si Utik. Mga kauban ni Kikin si si Tata di ay kauban ni Kikin ug si Rico o Mark Sorban diya na i-play na Magbalak dito kay Wala dia pan kay katong load ba nga i-search gid unta. Nay mga kanta nga mga nakaraan yapon. kana din dito gikanta-kanta ganyan di ay Alam mo daw sibra man daw wala man load. Nakasave pala. na guys nag-iyon si Bimar nga sulod na kuno mi dito sa taas kay to ay kaon. Uy madam, ali madam, picture ta. Kana auntie. Ay itindog ra auntie. Kana. Dili man gud siya makita ang kuan. Di. Asa lang di. Kana. Kay ko dirite na video ko. Dili makita ang kuan. Di makita ang Red horse. sige. Dinhi. O kana lang. Kamusta madam? Ay maulaw as. Si madam. Madam. Di video na mo. Mana. Madugayo ko na. Unsa video na video di ay naa? Dali ron ta dito. Diha o. Sige ako TV. Sige ken. Sige mo. Sige. Narati. Ano to be? Asa pati ka pati. Narati. Di man nagkakuan ka. Ha? Sige. Nang zaman. Ali mi. Di ka tuplok lagi. Di ka. Gi ali mi. Oh, dili na simo. Dila. Magawas dila. Sawa ka. Sabi nga nagdili na makaulam. Gitaw. Siguro na siyang kuan inom. Oh, sige ra kinom. Siglahin mong gusto basta dili babae. Tagay ang yang gusto. Namong baby oh. Di ana. Cute kaayo among baby, mura siya chinito. Mura siya gurandot nga bata. Oh, tanawa. Hi guys. Tanaw si unsa. Uno niya usap niya. Wala tayo ching. Hala, madam no. Tungod sa akong video. Tungod sa inyo ha. Hala, bantay kay kin hubugon jud ko nimo karon. Awas ka ng mga lini boron.
Ali diri kay. Sapa kanila. Guys, sa kubo sa guys, tatan ko dito. Kabantay jud ka sa amo tanan video, vlog. Bayan, gikan pa dito Sa Bohol pa o sa Bohol. nasa trabaho, nag-report. Uy, amang tagay. Hello? Ali dam, agtagay ka. Unya na. Rupay kaon. Agoy, marag lahi o pananaw to yung kung Oscar. Hey guys. Ingo ka ka hingaw. Ha? Hingaw ka. Naguli rami. Kuan nga na ang gahapon naguli rami kay way signal lagi dito. Hoy, dali na tapo ko. Abuta, layo kayo diha. Ha? Si Inko to ara gyapon sa kuan. Sa Hinguog. To ara siya sa Hinguog. Tak balbal. Aman sila. Ari kuno mo diniyo sa duol. Ali na sulod na ta mga bata, ali na mo. Charot. Kay tadtaran mag-apil sa kuan, lechon. Papa, ipang tagay ng mga bata, Chen. Mga bata, oh. Ali. O diara mi. O kuan na mi. Lechon. Anak lechon MJ. Lechon MJ, diara MJ. Oh. Guys, mga una ta. Ha? Lagi karon na unaw sa sila mga atab. Mga bata, ali na mga bata. Makitaan sa kuan, makitaan jud sa vlog. Ha? Naana, nagpli na kita ka na da. Kita. Abot ka dadi kuan, Amerika. Guys, ay nakapalo ka ng mga Nakapalo, salamat. Kay nagpalo sila. Dira ang cake ni Kikin, pasabot gid si Kikin nga palatagay kay ngano Red Horse man jud oh. Unsa di ay? Kasi nahulog. Kasi nahulog. Atag ka na. Ang ano man nahulog? Hindi fully right sa kaniang. Udi ara o. Isa pa man o. Aman ninyo ha. Udi ara. Aman ninyo ha. Ibo ka ito gitulot. Pero may gurot ka po. Yahat. Wala yung mga bata. Ha? Sa bata man niya, wala na. Hoy, alin na ni. Kuan. Alin na din ni. Naman itong isa mo na. Isa pa man. Isa pa man dana. Ito lang tapos. Sa Espiritu Santo. Happy! King, si Juan King! Oh, Nandi, ako niya kiyan Nandi. Kaya namin, ako kiyan.